Yan, mari ka ragod. Oh, sige panawag. Pastilan ng asawahan. Asa na po kahit tuyo ani niya ay. Unsa man? Palihog ko kuha sa cutter kay manil cutter ko. Grabe uri. Natuko lang ng nilkater. Dili pag yung kakakuha na. Kadimandi ang asawahan. Oh, tara. Agway asawa. Kung sa tuwing mong giingon, mangita guro ka nga di ka padulgon karong gabi eh. Dili pa. No. Niya, hindi ka mo tupad. Manuwag. Suwa ang baki asawahan. Bayan, ni dako pod ang atay abi ka. Layo. Ding kayo. Tungod guro sa panahon karon. Naa magoy dagang kalubihan diri god. Mao siguro nga sangit. Kadiha, sige makaghangad-hangad na ipabos lubi. Paabot ko sa reply. Niana mo itong messenger na pabutong mo. Na ako no'y dagang kalubihan diri. Basi ng gulong sangit. Maura di na imong gipka problemahan. Uhita! Para dali maabot ang messenger. Sakto, no? Wako ka na una, anada? Asa man ka? Ato ko sa luyo. Akong dito sa lupi. Kasi nasabi ko, usa na ka-oras ang pinaabot. Wala pa naabot ang reply. Niya, nakuhit ni mo diha. Pilman tagkap ang uy na.